Hi guys! Na-relax na akong hunahuna. Na-loading ko kadyot. Anha sa ta diri sa taas kay na ako'y paliton. Para sa birthday ni Lilin. Dagan kayong salamat jud mga madam. Mga madam, thank you so much Madam Nelfa, Madam Gisilo, Madam Pinay Beauty, and also ate from California sa pa-birthday. Big surprise birthday ni Lilin. So ngayon, bilihin ko muna ang mga kailanganin. Naluding ko kadyot kay nabalhin ang sit-up. Pagtawag kaganihan ni anti-adorasyon sa katong mag-blessing, Ginoo ko, naluding kadyot ang bayot. Nya karon mo anha sa tadari kay naapot tay paliton dari. Hi! Na si Richard? Wala na si Richard Dani? Naghawa na rin si Richard Dani? Adugay ra siya naghawa? Ay, wala na Dani si Richard. Naghawa na siya. Madami riya! Nay mo daspan dari? Silhig lanot. Hala, sa ta makapalit sa silhig lanot? Hala no. Abi na kanina. Bitaw daspan akong paliton. Kani siya. Tagpila man ni Madam Mary Ann? Hala. Ha? Kinana may silhig oh. Di ba ni lanot? Pwede lang gunada. Pila man niya? 55? 1 natuara, 158, 150 ang last. 150 ang last. Di pwede madala 100 na siya. Natuara. Ginoo. Hala, pink. Para na lang pink. Pink no kay So kanina lang siguro siya and then no ay kwa na lang si Higlanot. Oh, ayun napagputok ko lang. Pwede lang mas likon pa na ah. Liko ni siya? Sure di ka Pwede. Marian? Yeah. Pwede lang sa 1. So kanina lang siya. Nasa siligara. Mga madam, ito na lang siguro mga madam. Kuha na siya. One set. Wa ba ka nilikip, Mary Ann? Ato i-check eh, basig na ay diferensya. Hala, pila? 158. Nya, 120. Natuara, 150 lang last. 150 ang last. So, kanina lang siguro siya. Ako ni ibilin, Dani. Kaya napakoy daghang paliton. Ibihin na lang na. Kanina mo ah. O, kanina ko bayaran niya. Kung sa'yo pwede iputos, Dani. Silupin. Wala kay kuan ka ng newspaper? Wala Or... diya. Hala, o sige. Dagan kay kong kacharcharan karon mga sis. So dagan jud kay salamat sa pang ano talaga ni Lilin ang Huay Bukid pang big surprise. Kani siya mao ni ang first regalo. Okay na nino wala ni siya diferensya no, ako ra ang nagdiferensya. So ibili na ni nako Madam Mary Ann. Yes. Na Dani mga gwafa sila Dani. Wala na si Richard Dani. Retire na. Okay. Kuan siya kanang nanganak. Char. Bago pa na na. Bitaw guys, 150 na siya madam no. So karon akong bayaran, ako ra nang balikan ha. Pwede na di. Pwede na dili na kay para iyahan na dai ni Madam Mary Ann. Abi dai. So karon unsa pa may paliton ha? Nay kandila dani? Naa, kasi mo kanila. Kanang kandila nga Ano? dili na mao kanang itim. O kanang ihana bitaw o. Kani O kanang ingana. Wala tong tagpisuhon. Natuara, wala na may tagpisoon karon. Ha? Kaya nga nani na lang ang tag-55. Ano kayo din? Putag 5 ni siya Mary Ann. Pila ka sulod 2 4 6 Dahil 8. tag-65 ni. Ayaw na kay ukad na. Kanina lang siguro. Kuan ka bok 9 no? 2 4 6 8. Ngano wala man gitin. Uy. Kana o kana. Ay kinuhaan siguro ni. Dili, mas Ay kanli. banara ka dagan. Yung dagang kaadso. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 23 24 26. Oh, kanina. Nya madara po nag 50. Very good. Thank you so much. Buta nga ni si Madam Mary Ann. Oy. Mayong tag makabana ni siya Amerikano. Kailangan kag Amerikano, Madam Mary Ann? Amerikano nga ba? Salamat. Ha? Ayaw waitan ko. Sige, okay na siya. Hala, unsa pa to kandila. Kokoro. Daw unsa pa to Kandila. Ha? Idabdab sa akong taler. Uy, bitaw, ako na balikon ha. Uy, may dili na ako na malintan. Na. Ako ni sulod sa una kay basig malintan ako jay. O sige na. Kuman ako diri, ato na pud ko sa ubos kay na pud tay paliton dito. Madam Mary Ann, salamat. Thank you so much. Nya ato na pud ta diri sa kuan kay na pud tay paliton nga kuan kana ang kaning unsa na balloons dayon mga decoration para sa birthday no. Happy birthday to Lilin ang buhay
Bukid. And daghan kay salamat kay grabe nagpadala gid sila sa para birthday ni Lilin. Nice sounds. Hi! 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 Nagbalon. Ug mahal di ay. Sige. Wala na may curtain. Naay sounds dato mao nang naka-background music ta. Akong gibilin dato para mausa ra tanan unya nako pagkuha. Kay naa pa tay daghan paliton mga bayuts. Basin malimtan ang uban, bawal malimtan. Kay yun no naman no. Paingon na pud ta kay magpalita sa makagaba daw, Sprite. Tulo ka makagaba para kay Father and also the Sprite. Naadyoy makagaba no. Magabagabaan gid ani si Father kay tulo baya ka buok ipalaklak nagmaayo ni Father. Diri na pud ta. Hindi mga inanira. Hindi ko po alam ko ganay lagi. Kuwan ka nila ako ngayimaw. Makagaba kanang kuan ako dam tanduay tulo og nay 1.5 Coke na. Coke ug Sprite Pila-pila. tulo-tulo lang. Tulo-tulo. Oo. Tulo ka lungnik no. Tulo pa lang. O tulo ka lungnik Ay, sa. dayon Sprite og sa to Coke. Bawal magluding-luding bayot. Tulo ka makagapa. Dayon unsa pa to kanang ako ra din siya balikan dam. Pila ka pa. Dili ko ang pakit dam kanang lungnik, tulo ka lungnik dam. Tapos kanang kuan 1.5 kuan ka buok kana ang kunom tulo ka Sprite, tulo ka Coke. Okay na ang atong makagaba. Ay, madam! Dagan. Dagan siya, madam. Subscribe na guys. Yes. Subscribe. Ay, agad kita mga nawang. Lagi, uy. Grabe ka init kayo, uy. Nako. Kana siya. Na-Sprite, dam. Isa. Mangita ka pa Wala Sprite. Ug wala Sprite, pwede rag. Royal. Oh, Royal. Royal. Basket itong babae din. Or unsa pa ba diha? Dugangin na lang dayon ang Coke ug wala. Royal. Royal. Ay, ala unsa man siya? Mountain Dew? Mountain. Tubig. Oh, tubig. O sige, unsa pa may naadam? Karanani na mo. Adi magpili ta, mag-ilap-ilap sa asa man. Royal naman laog. Nay, Mountain Dew dam oh. Wala mo na. Ay dili ni siya, daot ni siya. Bio. Oh, bio na siya. Kato na lang. Kana na lang dam, duha dam daw isa kay kuan Royal. Unong na tanan no. Nya agbalikon na ako na, madam. Okay ra balikon. Tulo naman na siya. Nya tulo ka kuan. Kana insakto na na siya dam. Nya agoy ginuko. Royal gang, isa gang. Kana. Royal Sprite. 1.5. Sila Sprite. Busy guys, Busy guys. Morning. Morning busy. Nga akong bayaran, kaya ako rin siyang balikan. Tulo ka longnik, longnik, tapos upat ka Coke 1.5, daw ka Royal 1.5. 790 tanan. Salamat. Ako sa i-check dani dam kaya ako raning balikan. Okay na siya dam. Amo ni siya dam. Ako rin siya balikan ha. Magpalit na pud tag karne. Nakapalit na ko di ara ang karne na para sa minudo, para sa humba, and then para sa fried chicken, karning manok. Ang wala na ko napalit, isda na lang, escabeche, tapos mga panakot-panakot. Naana noon ko yung napalit daning nga panakot, sibuyas,
Bombay, ahos og atsal. Di ang sagol sa pansit, sagunan na lang siguro na to ang pansit sa repolyo. Ato ta sa cake kay maghatag na ta sa kwarta para sa money cake. Ato sa ihapon day kay basig sure pata kay napamantay wala na palit isda. Dayon unya na lang siguro ang isda sa hapon, no? So, paid na ta sa cake. Nya, kuhaon siguro ni siya da mga alas 10. So, mauna ni siya ang sukli. So, karon wala pa man ko nakapalit sa kuan. Iskabitsihon, prutas, dayon, mga panakot-panakot, ginagmay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 600. So, kanina lang siguro ang 12 dam. 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,000. 12,000 ang para sa money cake. Yan. Kang father, sa escabeche, sa kuan, watermelon, sa pinya, ug kani, mangga. Oh. Kani mga panakot-panakot daw expenses. So, okay na ni siya dang, no? Paid naman ni siya, no? Okay, nabayaran naman ang 1,400 para sa money cake. Tapos siyalan ha kay 2 layer. Okay na kay dang. Salamat kay ha. Thank you. Mga alas G sa Domingo, no? Pohon-pohon, maluoy ang Ginoo. So, karon nya diara akong mga napalit. Dani, daghang kaayo, buyag. Nya daghan kaayong salamat jud Madam Nelfa, Madam Pinay Beauty, Ate from California, and Madam Giselo. Thank you so much, Diara. Na dam, salamat dam. Zay, ari na ko Zay. Ang sisi na ko agwapa, virgin, lamion, charot. Diba? Asa pa Adto na punta sa merkado kay napamay uban nga wala na palit. Like kuan kanang ketchup para sa kuan escabeche unya idiretso ra nako ni siya karon dito sa balay. Dito sa merkado gang kay isda dami magpalit sa isda na daan no kay lapas pa Ala, wala diya ba? ha Magagmay na rin ha Oy, magagmay na rin. Kilo yan, madam. Kilo? 2 kilo. kana pila na siya Nakuman, ram. isa ra ka kilo kani Nakuman ka na niya? kana bala sa sobra niya labas pa na siya ya Rupan po na rin. Mas ma. So, 2.250 times the currency. 540. 540 sige Isa ko no sir. Mura kon 14 ni ako kuan. karot ako para sa kuan escabeche. Guguin, gusto ko nga ligo kanay mo karon dam. Dili og pa di puhon. Paano ka buk tulo? Ada. Duha lang ka adsan. Ana. Ketchup, duha ka ketchup. 32 plus 10, 62 kanan dam. 62 tanan. Luli ko kanina. Luli ko kanina. Ay, sa isang po. Nabulaw. Dumbol atong naghunong ko ari kay nagpatubil ko kay gamay naman dahil sulod sa kuan gasolina kay para dili tama dan sa gasolina kay magtulura tabayot char di na ako mga nadala payo na din ta sa bukid guys. Di anata sa bukid and eto
So karon ato ni pasanon day. Pasan ta, pasan. Ato sa ni siyang ibutang. Pasanon na to niya. Okay. Tayo na. Here na ta sa bukid. Hala. Wa ba ka ni nagbasa no? Noon kuan man ni ang nasa ilalom. Karne. Nagpalit na lang ko daan sa isda kay kung maabutan na sa hapon. Kuan na dayon kanang dili na labas nya. Mas maayo ng labas ang atong mapalit para lami po dili sad ingon siya nga katol kaunon. Like sa kakatol sa akong taler. Bitaw, joke lang ha. Huwag ninyong seryosohin. Pag mga ganyan bagay, pag mga ganyan-ganyan na mga salita, huwag na ninyong seryosohin. Seryosohin bayot nga nagtulo day. Ginoo ko nagtulo. Agoy, nagtulo siya. Karni ni ang ilalom dani. Ni akong gidala diri kay kung dito sa ref ni Mother Earth, impas. Guba ang plano. Kay tabian gina si Mother Earth. Super tabian gina si Mother Earth. Di na siya makaagwanta. Kung naay kwan isulti rin na ni. Ingana na si Mother Earth mo nang di na siya kataguan sa sikreto. Gidala na ako diri. Unya ni nako sa kadlawon hato dito ilan ni utik kay para maluto nig sayo no. Hala, abang-abang mo sa birthday. Jud ni Lilin. Kay naay gipa surprise jud si Madam Nelfa, Madam Pinay Beauty, Madam Giselo and si Ate from California. Sila jud ang dumala ani karon sa atong gipangbuhat na anak ko diri banda. Grabe ka init to. Araba ko nakabutang sa akong sunblock. Impas ni atong naong gani nga. Gwapa na ba kay ni Ha? Aw, gi-deliver nila karon? Ah. Oo. Naibalas na to daw PBC ako gi-order. Hala, na-deliver na di ay ang balas og katong nag-order ko sa PBC kay para dadto sa kuan gutter na daw dani si Sherwin. Gihaton na di ay ang kuan balas. Grabe ka init. Pero laban Japan, always man jud na laban Japan. No? Ako always laban Japan jud. Never jud ko mo surrender. Agoy na kaning halik si Sherwin dani oh. Naglaba-laba pud sad siya. Yan. Nya. Na siya hinaling gadto. Ang tuod gi halingan niya. Atong i-check ang kuan. Nada ni ang duha ka kuan oh. Agoy. Wa man niya natuluka inyong kanon ha. Hala, si Daniela. Hala wala ko pan Daniela dala. Bitaw gigutom sa baya ko kay sayo pa baya ko naglakaw pero di ara. Ay Ginoo ko. Di ara madam hala. Ginoo ko. Nagtulo-tulo. Ay Ginoo ko nagtulo ang kuan. Di ara. Ayaw ni kilapti dani ha. Ayaw dyan ni paghilapti dani Sherwin. Ayaw dyan ni paghilapti. Ayaw ni pagbungkaga dani. Kay kani dili ni ato. Hala. Atong i-check. Kay mukhaon din taday. Kay murag samping gutom na. Wow. Very ukad. Ukad ching not ching. So karon. Di ara mga madam. Di ara ang atong. Alam ko na ang mga gagawin natin bukas. Ay, di man maabli ay. Kit-kita wayat. Kit-kit day. Iara ang akong mga napalit. Naay nabilin nga kwarta mga madam. Ang akong gibutang dadto sa kuan 12,000. Nya nabayaran na nako ang kuan. Nabayaran na nako ang katong birthday cake. Bitaw nasunog na kay ni akong naong kay sa gunson ang init niya. Wala ko nakapalit sa akong kuan kanang sunblock. Nga mapalit ako unya sa sunblock. Ginoo ko nalimot jud ko pag kuan kay kagahapon sarado man sad nya dito ko kagahapon sa ubos niya kay sarado man mo to nga wala ko kapalit sunblock. Tulo na ko kaadlaw wala nakapalit sa sunblock. Nya kinilagi atong kamera kay nindot man sad lagi ni panindot-ninduton. So nindot jud tag panagway. Beautiful face gyapon. Naglungag na si Sherwin oh. Sige, magluto ka dyan. Agi Ginoo ko. Wala day kanon bib. Gutom na ba kayo?
Gutom na ko. Kintahay pohon ugma og ipakuha lang nako ni Bibi ang kuan kana ang cake o hatagan ako siya pamasahe. Dinula pa sad ko kahibalo sa mga panakot. Ang akong panakot nga gipalit buot-buot ra ni ako ra ning huna-huna. Nya dili pa magkuan ta sa atong gipampalit di. Nagpalit ko sa karot para sa escabeche nya. Nagpalit sad ko sa kaning ketchup. Duha ra sad ka puok. Nya naay atsal akong gidugangan kay nagpalit man kog atsal dito sa kuan kato akong gipalitan. Unya ang atong iparis dani sa atong kuan kani agud din ako bayot. Hala nara ang mga panakot na akong gipalit dito. Akong gidugangan ng atsal. Nya naa pa ni undot unsa niya pahumot kuno ni sa humba. Isa hatag man ni ma. Ay pahumot kuno sa humba. Hatag mani ka karon. Wa di ni imo. Nya kani unsa ba niya banana blossom? Unsa may banana blossom? Banana blossom wa ko kay balo dani banana blossom. Hala ang muta day. Ati man sa ang muta kay basig aan muta. Nya kani nagpalit po sa dayon ko sa black beans. Nya ang atong gipalit kay 2 ka kilo man kuno nga kuan. Aw napadi ay banana blossom. Si banana blossom saging lugar ni siya. Basta mao na siya. So kani siya mo ni siya 2 ka kilo kuno ni siya kay ang isa kuno ani 1/4 man kuno so di bali 8 ni kabuok siya. So 2, 4, 6, 8,000. And then, bumili rin ako ng manok, mga madam. Ito ay 2 kilo. Ang 2 kilo nila, 2 kabuk niya, na ay putol something. O, kani, mo ni siya, no? Naapadyod, mga madam, dagang kaayo. Dagang pakitag na palit. Kani, para ni siya sa sagol sa pansit. Mo ba niya sagol sa pansit? O, 1 ka kilo, siguro na. Nya kani 2 ni ka kilo para humbaon. Nya dagan kay handa mo para sa birthday ni Lilin. Kani pud 1 ka kilo pud sa disya para sa asa na ni para asa ni siya bayot. Ay para sa menudo. Hala na short di ay tabayot. Ang para sa menudo di ay day. Ang para sa menudo di ay kinahanglan pata og patatas ug karot. Hala I forgot dakuan di ay no? Nya di ay isda. Kani magong isda tag 214 siguro kilo dani. Okay bo pila ba kilo dani nalimot ko naa sa vlog. Nya kuani ka buok. Labas pa sa siya pareha ni nako kalabas. Kino labas ka ayo tay. Nya ukad ka ayo tulo ni ka buok. Tulo ka buok ni day. Nya dili ni nimo kanong dibha kay dili ni ato Apa isa? Araw man ito ni Ay sabay. Ma. Ay sabay. Sekreto ni ay sabay dia. Bitaw tulo ni kabuk mga madam. Nya parehas ni nako kalabasa. O di ara tulo ni kabuok. Nya karon dagan kaayong salamat jud sa inyong tanan mga madam. Dagan kaayong salamat sa pag hatag og panahon sa hatag og kana ang kalipay sa hatag og kana ang kadasig, di ba? So dagan kaayong salamat sa tanan nga inyong gi-prepare para sa birthday ni Lilin. Dili tag sabay kay kani si Sherwin marites pud sa niya. Okay. Break ang ka Sherwin. Okay. Puyo kay kamera santa. Okay. Here na ko sa bahay. At saka eto nagsikan demosyon tayo pag palit. Di ara mga madam. Akong gipalit kagani ha. Ani daanan ni siya kaganya sa buntag. Kaning kuan. Kani siya. Hala. Kanya. Nalimtan man ako ang number. Nagpalit pod sad ko sa number. Hala. Di aray kandila pod. Ito napalit. Para ni sa birthday ni Lili, no? Kani pod. Nipalit pod ko kaganya sa number. Kani.
Nya kaganina mao ni akong gidugang mga madam pagpalit. Mao ni siya kay mao ni ang wala nako na palit. So na ako'y palit nga asin, the bitsin nga sa paniaha. Para ato ni siyang tan-awon kung saan niya akong mga napalit. Kay nalimot na ko pagpamalit dani ko ganiha. Wala may kuan. Para pa kong stand. Wala may karot daw. Kuan patatas akong napalit. So nagpalit ko. Nga ako na-realize ang mga panakot dili kompleto. So akong gi palit ka ganina. Mao ni siya ang atong gi-additional sa atong gipamalit. Kay kulang man. Nga ang sagol sa pansit kuan ana ang gipalitan po nako sa repolyo. So mao ni siya ang sagol sa pansit. Napalit sa kong magic sarap kay si Utik ug si Alan hilig na sila magluto nga kuan ana ang naay magic sarap. Nagpalit pud sad ko sa kani para ni siya sa minudo. Nga naapod toyo. Nga di apa toyo. Pato di apa paminta. Ang harina og oil to ara sa Ubax di ay. Murag harina og oil to siya. Nga di ara ang patatas 2 ka kilo. Tapos karot dayon kani. Nga daghan man to ang karni. Sa isang 2 ka kilo. Sakto na lang nako dayon ni ako. Muna itong sagol sa minudo mga ses nya moto manitanan siya kwaon na nila ugma ni Utik kay magmanyanita man mi kwaon na ni anila pagkahuman dito pagmanyanita diretso sila diri daw ilaning kwaon tanan napamandiri sa ref ang katong mga karni daw tong manok do isda. Jadi ara. Hala, abang-abang kayo og dagan kay salamat mga madam sa binigay ninyo na kuan kana ang pa-birthday ni kuan. Lilin. Ay sa kog asin Ginoo ko ang asin sa kabuk ako napalit. Kani. So thank you so much. Ang makagaba ugma na nako kwaon pod ang makagaba. Abang-abang na lang mo guys kung ano ang mga ganap sa birthday ni Lilin bukas. Pero magmanyanita kami bukas. Ha? Dito ila Utik. Utik ra? Nya dalan dahil nito sa ubos. Si Ara si Janice ang mag-prepare dani ugma kon. Basta abang-abang na lang mo guys kung unsa ang big surprise kay karon pa nako sila na sultihan. Nangyapon man mi dito sa balay. Mauto nga karon pa nako sila na sultihan. Gisekreto ra jud nako ni kay para big surprise jud ang kalalabasan. Nga mauto nga ugma diretso na dayon ni ugma. Kuan gikan sa manyanita diretso na din sila diri ugma. Thank you so much mga madam. Madam Nelfa, Madam Pinay Beauty, and Madam Gisilo and Ate from California. Thank you very so much to all. Eto, na ay 1,000 na bilin. Na ay 1,000 na bilin. Kani, para ni kang father of mapuhon. Na shirt ko sa budget. Na shirt bayot ko kuan man ako man wala nang mapalit kinanan maginsad ko magpalit sa kuan kana ang patatas ug karot kaya sa maisagol sa minuto nya sa iskabitchi pod nagdugang kog atsal kaganina to adat to ang atsal kadwa mo ko nagpalit sa atsal kaya nagamayan ko ng atsal sa tinero. Sige.
So thank you so much sa inyong tanan. And sana hindi may skip ang ads. I love you all guys. Ay si Sherwin oh. Nag-brief-brief Ginoo